kulim lasot dabar ni gid haimit ila biad haimit. Kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Shalom Boker Tov kanatong tanan nga mga Pilipinos o Shalom Boker Tov kol bini Israel. Kinigihapon ang inyong ubos nga alagad diha sa Adonai, Brother Gideon Silva, kauban nato ang akong mahal nga anak, Chid Kinori Silva. Makig-uban usab kaninyo ninyong sa katakna nga programa sa kahanginan, The Salvation is of the Jews, ang kaluwasan ila sa mga Hudyo. Kini nga programa hatod kanato kanunay mga igsoon sa Jewish Messianic Netzarim Torah Community. Hinaot usab mga igsoon nga manaa kamo sa mga maayong panglawas o maana usab kamo sa maayong pagpamati sa mga pulong sa Elohim ning taknaas kabuntagon dinhi sa inyong paboritong istasyon DYRV 540 sa dial sa inyong mga radyo. Iimban kini mga igsoon. O ang atong panimbahon matag Sabado alas 9 sa buntag hangtod gayod sa pagsalop sa adlaw. Mao na ang atong panimbahon matag Sabado, Shabbat mga igsoon. O inyo sadning makaplagan diha sa Dungguan, Perelos, Carcar City. Naadya ang atong pobreng tigumanan. Naagid ta sa boundary sa Carcar o sa San Fernando. Naagid anang welcome to Carcar. Naay arko diya nga naay welcome to Carcar. Nya naadya ang atong simbahan. Naa sa ubos ug Jotay, kilid ug Jotay sa kanipaan. Kung gikan ka sa syudad, naa sa left side, no? Pero gikan ka dito sa South Cebu, gikan ka Argao o Barili, naa sa right side ang simbahan na to. Okay? O kining atong panimbahon, o buluhaton di ay diri sa radio, inyo ning masubli pagtan-aw sa YouTube, pwede kung i-type ninyo ang The Salvation is of the Jews by Gideon Silva. Pwede sad mong mukontak ka namo sa among cellphone number 0916-711-4624. Dalaygon kayo ang Adonai mga igsoon o dili kita maglangan anhi napuntas pag-ukab sa atong mga Biblia ato nasang basahon o paminahon ang pulong sa Adonai. Atong buksan ang Exodus kapitulo 31. Sumala sa atong nalakbitan sa maging Sabado pero nato basaha so kay mataas man o may aging Domingo di ay kay mataas man kayo ang atong oras pero atong basahon karon Exodus 31 mga igsoon versikulo 13 kung wa ko masayop or ngadto sa 17. Okay? Atong basahon 13. Oh. Sultihi ang katawhan sa Israel. Oh. Nga kinahanglan tamdon ninyo ang akong adlaw nga ipapahulay. Oh. Amen. Kay mao kini ang ilhanan tali kanako ug kaninyo. Amen. Ug sa inyong kaliwatan aron kamo masayod nga ako ang Adonai. Amen. So, ang Adonai maoy nagsulti gayod ni ini kang Moises. O ningon ang Adonai kang Moises. Sultehe ang katawhan sa Israel. Unsa ang Israel? Katawhan. Unsa nga katawhan? Ingon niya, Israel is my people. Daghan kitag bersikulo, mabasaan ng Biblia nga ang Israel iyang giangkon nga iyang katawhan. Israel is my people. So, pag ingon niya nga sultihi ang katawhan sa Israel. Unsa ang pagsulti? Unsa ipasulti? Nga bantayan nila ang akong mga adlawng igpapahulay, Shabbat. Daghang naglibog aning Shabbat mga igsoon. Muna nga dunay nag-Shabbat nga nag-agad sa lunar. Mga gitawag na wandering Sabbath. Lunar ang ilang Sabado. Gisunod. So na-offend sila na ining gitawag og Saturday. Nga kung ang ato kunong simba matunong kunog Saturday, si Saturno kuno ang atong gisimba. Gahalhal lang ning mga tawhana. Gadanghag ba?
wa magtuon og tarong. Mga igsoon, walay kalambigitan ang Shabbat ug ang Saturday. Ang Shabbat dili Saturday ug ang Saturday dili Shabbat. Aron inyo masabtan, walay relasyon, walay koneksyon ang Shabbat ug ang Saturday. Nganuan, ang in English sa Shabbat is rest, dili Saturday. Kung nagtuon mo. Kinsa may nagbuot-buot og butangan ng Saturday? Ang Gregorian. Unya kay gibutang man as Gregorian nya nang adlaw ang Saturday, buot bang ipasabot nga naa na sila koneksyon? Ana lang unta kasimple ang pagpangutana ba? Buot bang pasabot nga naa na koneksyon? Ato ito nang gibalik-balik ang mga ehemplo kaniadto. Nga sa diya si Joseph nga anak ni Jacob na himong gobernador sa Egypt, gibunyagan siya ngalan ni Paraon. Unsay gingalan sa iya? Chipnat Paniyak. Karon, nawala ba ang iyang pagka-Yosef? Wala, mga igsoon. Wala, nagpabilin siya sa iyang pagka-Yosef. Sa diyang si Daniel, gidala dito sa Babylonia, gibunyagan siya ni Nabucodonosor og unsay ngalan niya? Belteshazzar ba to? Yan, nausa ba ang iyang pagka-Daniel? Wala gyapon. Mga igsoon, pagano ray nagbutang, nag-ilis. Wala gyud mag-ilis kundi nagbutang. Kay naman po sila kalendaryo. Ang alang naman kung ang Gregorian kalendar magbuhat og kalendaryo nga pagano sila unya magsunod-sunod sila sa kalendaryo sa Israel. Maingon sila nga ang ato kunong gisunod nga kalendaryo ang Gregorian kuno. So ang ato kunong Sabat, ang atong Sabat Saturday na kuno pagkatoy-toy. Di na maooy, mga igsoon, di na mao. Nagsunod-sunod lang gid ning mga Gregorian sa Israel kay ang Israel doon ay kalendaryong kaugalingon. Mingon mo nga, kalendaryos Gregorian sunod taka raman mo. Naamang ko'y kalendaryo ang mga Hudyo God. Mo'y among gitamdan. Mo bitaw na nga makabasa ka dyan, mga naman na sa YouTube, ninyo kita na ay mga website ya. Ang mga Hudyo, nga naa sila yung mga Jewish calendar, para ng kabad, mo search ka ng kabad.org. Imo nang open di ang ilang Jewish kalendar o na ay mga kalendaryo na sila gitawag og Shibat nga bulan o Abib o unsa pa nga bulan Nisan di ba? Tisri naa sila mga ngalan sa bulan kay naa sila kalendaryo o niya ang ilang mga adlaw ang ngalan Yom Rishon unang adlaw. Sunod, Yom Shishi. Yom Shishi ba to? Yom Shini, kaduhang adlaw. Nya, Yom Shilishi, katulong adlaw. Yom Rebi'i, ikaupat nga adlaw. O nya, Yom Kamishi, ikalimang adlaw. Nya, Yom Shishi day, ikaunom. O Yom Shabbat. Mauna mga igsoon. Mauna ang ngalan sa ilang kalendaryo. Wa sila magsunod-sunod din taon sa Gregorian calendar nga Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Wala sila magsunod-sunod din taon. Oy, muna ang inyo akusasyon regid na kana mga wandering Sabbath, kamingon sila nga ang amo ko nung Shabbat, si Saturday ko no, akusasyon na wa gyud mo'y kamatuoran niya na kay ang mga Hudyo na ay kaugalingong kalendaryo. Unya, kung natunong nga ang Shabbat sa Hudyo, sa Jewish, natunong sa Saturday, naaday na koneksyon. Buot bang ipasabot nga, si Saturday na day among gisimba. Pagkatoy-toy biyan ninyo, eh. Nya, doon ako'y na kashiring sa una nga usa ka wandering Shabbat.
Kanang mga lunarian Shabbat, mga igsoon mo na nga ang ilang Sabado mag-agad na og ang ilang Sabat mag-agad og bulan new moon. Kung kanus ang new moon, ikapitong adlaw gikan new moon mo ni Shabbat. Ang laing grupo sa Secret Name raw sa aning Wandering Sabat. Kung kanus ang new moon, ang ikawalong adlaw mo na Shabbat. So duha ka klase ning Wandering Sabat ha. Dunay nag-Shabbat nga ikapitong adlaw gikan sa new moon, dunay nag-Shabbat nga ikawalong adlaw gikan sa new moon. No, duha na sila ka klase, dili sa sila magtungod. Liga sila kay ang usa ka grupo, ang iyang kwentada ikapitong adlaw gikan sa new moon, mao na ang Shabbat. Ni katong usa lain man sad, gikan sa new moon ikawalong adlaw man pod. Mo pod ang Shabbat. Oh, mo na nga wa sila magigo kay nganong ikawalong adlaw sad siya kay ang iyang kwentada sa Shabbat aw sa new moon is Shabbat. Ang new moon mismo Shabbat na. So dili ka mo kwenta og unang adlaw diha sa new moon kay ang new moon kuno Shabbat naman na. Sa to pa kung Shabbat na sis ika 7 days. So dito ka sa sunod sa new moon, dito ka mag-ihap og unang adlaw. Unya ikapitong adlaw ana mao na ang ikawalo gikan sa new moon. So do na sila lantogi, do na sila debate, wa sila magkasinabot. Oh, nagkabangi gyapon ang ilang katarungan aning duha ka grupo sa gitawag natog Wandering Sabat. Iya kong gipangutana, Brad Gijon, makaproba ka sa Biblia nga ang Shabbat Sabado? Ay ko, giprobe na ko maigsoon. Giprobe na ko. Gipangitaan ako Biblia. Karon mga igsoon kay naukayan man gid nako mga igsoon. Naukayan man ako na amay gitawag nato og unsay nga Spanish nga Biblia. Mga igsoon. Dito siya na bulasot. Kay ang Spanish di ay mga igsoon aning gitawag nato og Shabbat, Sabado man. Gibasahan dito nako, tagaan nako bersikulos Mateo 28:1 sa Espanyol nga pagkasulti. Giingon diya, después del Sabado. Sabado man dito. Después del Sabado al amanecer del Domingo, María Magdalena y la otra María fueron a visitar el sepulcro. Unsay gisulti ganina? Sabado. Unya gisundan sa buhat 17:2 sa Espanyol gyapon nga Biblia. Pablo fue a la sinagoga para ver a los judíos como era su costumbre durante 3 Sabados. Giingon nito, nakiglantogi siya 3 Sabados, 3 ka Sabado. 3 ka Sabado, nakiglantogi si Pablo. Pablo diskusyo con ellos acerca de las escrituras. Gisaysay ni Pablo kanila ang tibuok nga kasulatan. Sao man naron. Pag-ambot sa Espanyol nga Biblia, bisan dito basaon nimo sa Exodus 20 versikulo 8 mga igsoon. Sa Espanyol nga Bible, ang Shabbat dito is Sabado gyud. Sabado. So karon niingon man siya siyang pangutana, imo bang mapamatud-an sa Biblia nga ang Sabado nga ang Sabado nga ang Shabbat Sabado? Mo tong gitagaan ako bersikulo. Duha lang ka bersikulo ang akong gihatag. Kay ningon naman sa ingon mang Biblia, duha o tulo lang. Duha o tulo ka saksi, lig-o na ang maong butang. Mapamatud-an na ang maong butang. So tulo lang, duha lang ka bersikulo kong gihatag. Wa nagyod mo tingog pa mga igsoon, wa nagyod mo chat pas ako, wa nagyod mo mangutana pa. Nga napamatud-an ako nga ang Shabbat di ay ang iyang binisaya o ang iyang Spanish ana Sabado o ang iyang in English niya ni ana rest dili Saturday. Walay ebidensya mga igsoon nga ang Shabbat ang iyang in English Saturday. Unsa nga diksyonary mo sulti diya nga ang Shabbat sa Hebreo o ang iyang in English Saturday? Wala.
rest day noon. Og sa Binisaya ni ana, adlawng igpapahulay. Og ang Espanyol ni ana, Sabado. Mga igsoon. Mauna siya ang gihisgutan sa Biblia. Munang dili mo magpataka og yawit nga moingon mo nga ang among gisunod ang Gregorian calendar. Kay unsay pagtuon ninyo, pobre kaayo ang mga Hudyo ug walay kalendaryo nga kaugalingon. Na magani kaugalingong kalendaryo ang mga Arabo. Na magani kaugalingong kalendaryo ang China. Ang Hudyo pa bayway kaugalingong kalendaryo. Unya inyong pasingin lang nga ni sunod sa Gregorian. Mga igsoon. Walang magkabangi ang kwentada sa adlaw sa Gregorian o sa Jewish. Kay ang simana sa Gregorian, 7 man kadlaw gyapon. O ang simana sa Hudyo, sa ilang kalendaryo, 7 man kadlaw. Tukma mas Biblia. Manang wala ta magkabangi diya. Pero sa mga ngalan sa mga adlaw, diha ang panagbangi. Kay ang Saturday o ang Shabbat, walay kalambigitan, walay koneksyon. Munang sa adlaw nga magsimba mi, magsyabat mi, dili si Saturday ang among gisimba. Wa mi labot anang Saturday, wa mi kailaan ng Saturday. Ang Shabbat mo'y among nailhan. Sa may labot na namo anang Saturday. Lain-lain man tag amo. Pareha nato, kitang duha. Ino nato. Ikaw na kay amo, ako na sa koy amo. Ang tawag nako sa akong amo, boss. Ang tawag sa dimos imong amo, boss. Pero ang pangutana, pareho ba ngalan ng atong amo? Dili. Naabay koneksyon ng atong mga amo? Wala. O kung sa may kalabutan, kung mutawag kog boss akong amo, bot ba nimong ipasabot nga ang imo na sang amo mo akong gitawag kog boss? Kay pareho man nagtawag. Gitawag nimo boss imong amo, ang ako sang amo gitawag na kog boss. Sabton ba nimo nga initawag na ako sa akong amo sa akong amo nga boss, imong sabton nga ang imong amo mo akong gitawag? Yung anarasad mga igsoon. Yung anarasad nga lahi-lahi ta. Pareha gyapon anang paggamit na sa mga secret namer nga mga understanding ba nga bawal mo gamit mo litok og Lord. Adonai. Bawal mo litok og Adonai kasi Adonis na. Unya, ang Lord ko no, si Baal na. Mga igsoon, puro na title. Kanang word nga Lord, pag title na siya sa pagrespeto sa usa ka tawo, kung kinsa ang imong Lord. Dili kay pag Lord, usa ka tawo gitumbo ka na, pag si Lord, Baal rin na, dili oy. Bisag kinsa nga tawo, matawag nag Lord, parang nang landlord. Nga, doon na gitawag landlord, doon na gitawag drug lord, doon na gitawag nga unsa diya? Mga amo na to. Gitawag na to agalon. Gitawag og Ginoo. Mga igsoon, mga title ra na. Master, ana. Dili sabton nga kung tawgon nimo og master si Baal na imong bot pasabot. Dili na. Lain-lain tag amo. Kali na karon, master nako. Tawag na ko sa akong amo, master. Ikaw sa tawag nimo sa imong amo, master. Bot ba pasabot ni tawag na kog master, ang imong amo mo akong itawag? Inganarsan na. Kung mo tawag tag Lord, wala problema na, tawag kag Lord. Pero ang pangutan na, kinsa man na imong Lord? Kung si Baal, si Baal ang imong Lord, pero ang imong Lord, mao ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, wala problema na. Mo bitaw na nga, mga title raman na siya. Ang importante, nakatultol bakas ngalan nga tinuod. Ang ngalan sa Mashiach nga tinuod. Kay mo naman ay gidebatihan o giilugan ron sa mga tao. Naglibog, nagsamot ang mga tao kay daghan kayo ng gawas nga ngalan. Gumika nga ning Yudhi Wawshin Ayin nga spelling. Kanang Yudhi Wawshin Ayin. Mao na nga spelling ang ilang gidebatihan natungod anang nga spelling sa Yudhi Wawshin Ayin, daghan nga ngalan namutho diha sa secret namer nga kalibutan.
Mga 8 kangalan ang ibuthoan ng ngalana ng Yudhi Waw Shin Ayin diya sa secret namer nga kalibutan. Pero sa mga Hudyo, mga igsoon, usa ra gyud kangalan, Yeshua HaMashiach. O ang ngalan nga Yeshua HaMashiach, dili Yudhi Waw Shin Ayin ang spelling niya na, kundi Yod Shin Waw Ayin. Upat ra gyud ka letra. Yod Shin Waw Ayin. Ang katong sa secret namer nga nagdaghan ang ngalan, Yod He Waw Shin Ayin. 5 ka letra sa Hebreo. Unya, lain-lain nga ngalan ng gawas ana, Yasua, Yahosua, sa patong uban, Yasua, Yahosya, Yahosya, Yahosua, o Yawaswa, Yawiswa, Yabaswa, unya napay Yahawasyay. Basta kay perti daghanan nas ngalan ng gawas anang Yud He Waw Shin Ayin nga spelling. Samtang sa Hudyo usa ra gyud kangalan. Ang mga Jewish, Messianic sa tibok kalibutan usa ra gyud kangalan ang gisangpit. Bisan kung dili mi kauban sa usa ka congregation, kay ang Jewish daghan man sa nig branch, lain-lain man sa nig sikta magigsuon. Bisan pag nagkabangi-bangi mig mga sikta, nagkadaiya-daiya sikta ang mga Jewish Judaism, Messianic Judaism, usa ra gyud kangalan, way debate sa ngalan, di pareha sa secret namer nga pila ka sikta ang secret namer. Awa na, nagkadebate na kay ang usa Yasua, ang usa Yahosua, ang usa Yahosya, ang usa Yabasua, ang usa Yawiswa, Yahoshua, hangtod dunay Yahawasyay. Nanggawas na ang lain-lain ngalan, debate sila. Puro secret namer. Pero ang Jewish, Messianic sa tibok kalibutan, bisag lain-lain pagsikta o saragid kangalan, Yeshua HaMashiach. Nga naman, na ay mga artifacts, na ay proyba, na ang nakita nga ngalan dito, mga igsoon, ang spelling, Yod Shin Waw Ayin. Dili Yod He Waw Shin Ayin. Umana na, diya lang mo, painyo man sad na. Bahala mo diyang magdebate mo, inyo man sad na. Pero kami, mubarog mi diri sa Jewish nga pagtulunan. Sama aning Shabbat karon. Sama aning Shabbat. Ang Shabbat usa ka importante. Kay mao ni ilhanan tali sa iyang katawhan. Ha? Mao ni ilhanan tali sa iyang katawhan. Ingon niya kinahang sulti ang katawhan sa Israel. Wa mo ilabot Gentiles. Kaya wa mo sultihin niya, katawhan sa Israel rin yun ang gisultihan. Maingon din mo, tanawa. Katawhan sa Israel ang gisultihan. Para ranas katawhan sa Israel, wa ilabot ang mga hintil man ta. Tinuod na, wa mo ilabot. Pero asa mabasa sa Biblia, nga kamong mga hintil, gitugutan sa pagtukod og relihiyon, o gitugutan mo sa pagtukod og adlaw nga inyong simbahon. Asa man sa mabasa. So, kay para raman dis Israel, sabton masab nato nga ang Biblia para sa Israel, nganong magbasa man mo sa Biblia? Mao. Sa ito pa kamunta mga Pentecostal, mga Assemblies of God, Baptist, Mormons, mga born again dia, dili unta mo gamit og Biblia kay para raman sa dis Israel ang Biblia. Himo sila gila. Maghimo unta mo inyo sang Biblia nga maghisgot ana ba nga sultehe ang mga hintil, sultehe ang mga Pentecostal, sultehe ang mga Baptist, nga ilang balaano ng adlawng Domingo. Naapod untay mo'y bersikulo nga Biblia nga ingon ana ang bersikulo nga nakasulat. Kay mo ingon mo para sa Israel ang Shabbat. Kung para sa Israel ang Shabbat, nga magkupot man kag Biblia. Ha? Nga kanang Biblia, iya man sa Israel. Kasaysayan man sa Israel. May tagay ko prueba. Nga ang Biblia, inyong baptist, kamong baptist tag-iya. Tagay ko prueba. Nga ang Biblia, born again ng tag-iya. Tagay ko prueba. Nga ang Biblia, para sa mga Pentecostal. Nga ang nakasulat niya, puro man na Israel. Puro Hudyo. Ang gisgutan niya. Nga mo'y tag-iyas kaluwasan. Ha? Juan 4:22. KN unsa to? Hayeshua miit hayihodimhi. Ang kaluwasan ila sa mga Hudyo. Muna giingon sa Juan 4:22.
Unya inyong isilikoy nga, iyara na Hudyo. Sa ito pa, pag ingon tas Biblia nga, ang kaluwasan ilas mga Hudyo, dapat inyong tanang iwali. Nga ang kaluwasan may igsoon ilaras mga Hudyo. Wa tay labot ana. Anak po tunta mo kay pag mag-iskot og Shabbat may ngaman mo ilaranas Israel. Ang Shabbat ilaranas Israel. Nya asa mabasa sa Biblia nga ang inyo Domingo. Og asa mabasa sa Biblia nga ang Biblia gi-address sa inyo nga mga Pentekostal. Kung aning bersikulo moingon dayon mo, mo conclusion dayon mo nga iyaras Israel, dapat sa Juan 4:22 nga niingon ang Adonai Yeshua nga ang kaluwasan ilas sa mga Hudyo, mo conclusion sa unta dayon mo. Mo conclusion unta dayon mo. Nga moingon sa dayon unta mo nga ang kaluwasan ilas sa Hudyo, wa tay labot ana. Ana unta dayon mo. Unya nga na mag-apil-apil lagi mo. Pag maghisgot sa kaluwasan, mag-apil-apil mo. Mas mangangkon pa mo. Di mo ang doktrina ninyo mga Baptist, one save, always save. Grabe pa mong nakapangangkon sa kaluwasan. One saves, always save. Muna inyong doktrina. One save, save forever. Bahalag magpakasala, luwas na gyud. Pero ay mabasa sa Biblia nga mauna. Di ba? Dapat muna nasa unta ang inyong pagpangangkon. Pagkingon unta nga ang kaluwasan ilas Hudyo, mingon sa nota mo, ang kaluwasan ilas Hudyo, atay labot ana. Nya nga na mag-apil-apil man mo sa kaluwasan. Mas hambugiro pag gani mo, mangangkog kaluwasan kaysa mga Hudyo. Kaya mga Hudyo nagtuog kaluwasan, ila ang kaluwasan, pero grabing pag-amping nila sunod sa Torah. Grabe ang pagsunod nila sa Shabbat. Bisan ila ang kaluwasan, wala sila magkumpiyansa sa pagsunod sa balaod o mga sugo sa Adonai. Pero kamo ayano kay supakon kay mingon mo iyara na si Israel. Nya ni ay kaluwasan nga giingon pod ilas mga Hudyo. Ang kuno ninyo nga apil mo. Inyo sa tuntang isulti nga wa mo'y labot sa kaluwasan. Kaya 4:22 sa Juan nag-ingon man ilas sa mga Hudyo ang kaluwasan. Wa gyud ay mo'y labot. Pero nganong mo apil man mo? Unya nining Shabbat di mo apil. Kay mga tarungan mo, kay Domingo ang inyo. Niya na ba'y mabasa sa Biblia? Nga Domingo, simbahon siya. Gihata na to ang bersikulo Di na sana to basahon kay wa pa kay na to mahumanig. Hapit na ta mahuman sa oras yung pa na to mahumaning Exodus 31. Sa Leviticus 23 2, 3, 4. Ilista na ninyo, mga pastor. Ang Adonai nagpili og adlaw diin siya simbahon. Ang adlaw igpapahulay, ang Shabbat mao ang adlaw nga iyang gipili. Diin siya simbahon. Nagpili siya adlaw. Wala niya gihatag sa imo ang pagpilig adlaw aron ikaw magpilig adlaw kanus animo siya simbahon. Oy, mga membros dating danoy ay magpailad na ng inyong ilisuryan nga kung kanus ang inyong day off, mao ng adlaw sa inyong pagsimba. Asa man ang mabasa sa Biblia? Kamo na lang magbuot sa Ginoo. Na ay Biblia nga atong sundon. Kung unsang adlaw ang iyang gitudlo, diin ato siyang simbahon, mao na sundon na to. Sultihi ang mga anak sa Israel, bantayan nila nga kung mga adlaw gigpapahulay kay mao kini ang ilhanan, dali kanako og sa tibuok ninyong mga kaliwatan. So dili lang di ay mo ingon dili lang di ay kay kaniadto ra moingon ra bang mga pastor kaniadto brad panahon pa na ni Moises nya nganong moingon man ka pastor nga panahon ra na ni Moises ang Shabbat nga niingon man dire through all your generations kana ding generations dai sabto nimo kaniadto ra meaning hangtod karon pag mingon nga to all your generations hangtod karon. Samtang ni Kailap naglungtad ang kaliwatan sa Israel, ang Shabbat magpabilin. Niya nga nung maingon mo mga pastor, nga kaniadto brad, panahon ra na ni Moises. Kanan through all generations, panahon ra na ni Moises. Nga hangtod karon nag-exist man in town, purya-buyag, nag-exist ang kaliwatan sa Israel.
mo nang dili mahunong ang Shabbat. Oh, tiwaso na tong basa. Busa kinahanglan nga tamdo ninyo ang Oh. adlaw nga igpapahulay. Oh, Kay gibalaan kini alang kaninyo. oh, Ang dili magbalaan niini kinahanglan patyon. oh. Tanawa? Ang magtrabaho sa adlaw igpapahulay puuhon Oh. gayon. Mga na nga, dili mo hunong ang mga katalagman, dili mo hunong ang patay, di mo hunong ang mga linog, hunong bagyo. Patyon yun. Patyon yun. Sa Adunay. Ang di magbalaan siyang adlaw ipapahulay. Oh, tiwason pa ginatog basa. Buhata ninyo ang inyong mga buluhaton Oh. sulod sa unong kaadlaw. Oh, Apan ang ikapito adlaw sa sa pahulay Oh. og kini balaan. Gigahin kini alang kanako. Amen. Patyon ang magtrabaho ni anang adlaw. patyon ang magtrabaho ni anang adlaw. Hinumdumi nga ang Shabbat gigahin para sa Adunay. Amen. Ang Shabbat gigahin para sa Adunay. Dili na para sa pastor, dili na para sa tao. Gigahin gina para sa Adunay. Muna ingon ang Adunay, dili si Moises ang gasulti ni ana ha. Ang Adunay patyon ang magtrabaho ni ana. Perting daghanas patyon nun ron. Bisang saon ninyo pangita og solusyon ang coronavirus. Tingali tungod sa kawais ug sa kinaadman sa tawo ron, tingali makadiscover gyud mo og bakuna nga makaayo anang makasumpa anang coronavirus, pero ini kahuman ana nanapoy laing sakit. Nanapoy laing sakit ipahamtang sa Adunay. Kay patyon man gyud niya. Kadtong mga Israelita dugo unya dili magtamod sa adlaw ipapahulay. Ha? Wa ka kabalo, ikaw Israelita kang dugo, naminaw ka. Nakas imong panimalay ron, naminaw ka ani nga programa. Israelita kang dugo, di ka magtagad sa adlaw ipapahulay. Nganong wa ka magtagad kay wa ka kahibalo nga Israelita kang dugo. Unya Israelita day kang dugo. Ang may tabo, apil kas patay. Na kay patyon ang magtrabaho ni anang adlaw sa adlaw ipapahulay. Unya, kinsay giingnan Israelita man. Unya, kinsay nagdahom Israelita day kang dugo, wa ka kabalo. Main ka nga adi siguro ko Israelita. Giunsa nimo pagsiguro nga dili ka dugong Israelita? Nga sadyang ang Israelita napatlaag sa tibuok kalibutan nang wala naman ang ilang identity. Nawala naman ang ilang mga hitsura. Gipang-absorb man sila sa laing mga nasod nga ilang giadtuan. Ha? Nang usab naman ang ilang mga naong. Muna nga mahibulog ka, nga nung patyunon sad ka. Israelita gyud ay guro ko, kay nga nung gukdonon kus kamatayon. Oh, kay kining balaod sa Shabbat, para raman sa mga Israelita. Mahibawan lang na dili ka Israelita, kay bisag di ka magbantay sa aday papahulay, ahwa gyud way kamatayon mo gukod nimo. Way katalagman mo gukod nimo. Ha? Luwas ka permis mga bagyo kung dili ka Israelita. Pero kung Israelita gani ka, unya wa ka magtagad sa iyang Shabbat, agok donon kay Diyos katalagman. Nya kay diri sa Pilipinas, kay di nun tanan Pilipino Israelita, pero ubay-ubay yung mga dugong Israelita nga niya sa Pilipinas. Muna nga ang Pilipinas, kanunay gi hulga o kanunay gi asmagan og mga katalagman. Mga bagyo, linog, unsa pa diya, mga landslide. Na naman, gukdunon yun. Ang mga Israelita, kay patyon ang magtrabaho bisan unsa sa adlaw ng igpapahulay. Mainosente man kag dili inosente. Mayon ka nga di sa ako magbantay kadto ipapahulay, brad, kay Katoliko pa man ko. Di lang ko magbantay kadto ipapahulay, brad, kay born again man ko. Sige padayon. Kay kung Israelita kag dugo, unya magpadayon ka sa imong pagkagahig ulo, kay nagtuo ka, born again ka, Pentecostal ka, mo na hinungdan di ka magtamod sa adlaw ipapahulay. Unya Israelita di kag dugo, disgrasya gi ka. Kay why exempted sa Adonai. Patyon nun gi ka. Nahibalo ka o dili nahibalo. Inosente ka o nasayod ka. Patyon nun gi ka. Ngalan nga ikaw Israelita. Maayo lang. Kung ikaw pastor nga naminaw ron, maayo lang. Kung 100% wa kay dugong Israelita. Maayo lang, brother, sisters nga naminaw karon ining programa ha.
maayo lang kung 100% wala kay dugong Israelita. Pero ganig na ay dugo nga Israelita ang imong lawas. Naglatay sa imong kaugatan dugong Israelita, di ka gyud kaikyas sa silot sa pagsupag sa Shabbat. Kamatayon yun. Pat yun ang magtrabaho bisan unsa panahon sa adlaw igpapahulay. Tiwason na to pagbasa. Kinahanglan tamdon sa katawan sa Israel ang adlaw nga igpapahulay kay kini usaman kakasabutan nga dayon. Dayon perpetual covenant. Kinahanglan nga bantayan o tamdon sa Israel ang Shabbat, mga igsoon. Sa tibuok nilang kaliwatan, sa tanan nilang kaliwatan, kay kini usaman kakasabutan nga dili mausab. Dili mausab, usa ka kasabutan nga dayon. Ngano nga usab man sa Domingo? Mga pastor, mangutana lang ko ninyo. Nganong nausab man sa Domingo? Nga ang adunay nag-ingon dili kini mausab. Ang tubag ninyo kay baloko. Maingon day mo kay nabanhaw mang Ginoo sa adlaw Domingo. Pataka raman mo. Wa kay prueba pastor nga ang Ginoo, ang Misaya nabanhaw sa adlaw Domingo. Unsay prueba nimo? Mga pastor, Mateo 28 nga gitaytolan diag ang adlaw sa pagkabanhaw. Basaha ko no. Klaroha og basa sabtag maayo nabanhaw ba ang Ginoo diya niya nang tibuok kapitulo 28 sa Mateo. Nabanhaw ba ang Ginoo diya, ang Misaya diya? Klaro ako no ninyo, nabanhaw ba ang Misaya diya? Wala. Ngano ba, niya sa isayan talang ka, aron makasabot ka. Kay basig kulang kang pagsabot pod anang Biblia kay gitaptapan pa sa kalibog ang imong panghuna-huna. Kadlawng dako miduaw si Maria Magdalena o si Maria nga inahan ni Yeshua or gitawag Miriam. Kadlawon sa Domingo. Karon kadlawong Domingo. Pag abot nila sa lubnganan, hayag na gyud. Ino na to, hayag na. Naligid na ang bato. Pag sulod nila sa lubnganan, wala na nila makita ang lawas, wa nila maabti. Unsaon nimo pagprove nga nabanhaw sa adlaw Domingo? Nga kadlawon pa man gani sila ni adto, wa na man gani nila makita ang lawas. Unsaon nimo pagprove nga nabanhaw siya sa adlaw Domingo? Ma-prove nimo na nga nabanhaw siya sa adlaw Domingo kung sa pag-abot nilang Maria Magdalena, naabdan pa nila ang lawas didto. Naabdan nila ang lawas. Unya taw-taw dibangon ang lawas sa adlaw yung Domingo. Akto gyud ba? Nasakpan sa akto. Pag-abot nila wa naman, imo bang i-consider nga anang adlaw na banhaw nga pag-abot nila kadlawon man gani wala naman? Example, muadto ka sa akong balay, kadlawong dako. Pag abot nimo sa akong balay, moingon akong asawa, wala ra ba diri Brad Gideon? Nilakaw ra ba? Sabton ba nimo nga anang adlaw? Nilakaw sad ko? Anang Domingo anang adlaw? Mahimong musulod sa imong na nga mangutana ka kanus pa di siya nilakaw sis. Mahimong tubagon kadayon sa akong asawa nga mingon adto pang Bernis nilakaw. O adto pang Sabado nilakaw. Nga naman, wa man nimo maabti. Maunay mga posibilidad nga katarungan. Nga kay wa nimo maabti, may posibilidad nga nigawlakaw siya, nabanhaw siya sa wala pa kanang adlaw. So dili nimo ma-probe sa Mateo 28 nga ang Misaya nabanhaw sa adlaw Domingo. Kay wa man nila maabti. Unya unsay sulti din sa anghel? Nganong mangita man mo sa buhi din his mga patay? Wala na siya. Past tense ang gigamit. Wala na siya dinhi. Nabanhaw na. Kanang paggamit sa pulong na. Sakton ba nimo nga ni anang adlaw? Mao pay pagbanhaw. Ningon tang anghel nga, hulatan ninyo, mga sister. Maria, hulatan ninyo. Kay karong tuod mobangon ni siya. Karong tuod mabanhaw ni siya. Pero ang gisulti sa anghel usaman, wala na. Gigamit ang pulong na.
Sa to kahagbay ra nga wala na. Nabanhaw na. Anong inyo mang idoktrina nga Domingo nabanhaw nga wa may mabasa? Ha? Wa mabasa? Dili matuis ang gisulti sa Torah nga usa kini kabalaod nga dili mausab. Ang Shabbat usa ka perpetual covenant. Kanus aman matapos ang way katapusan? Nganong inyo magyong ipugos pagdoktrina nga natapos ang Shabbat nga wa may katapusan ang gisulti sa Biblia? Ha? Tinuod ka nga tinaw pa na ang inyong salabutan? Pastor, nakasiguro ka nga tinaw pa na ang imong salabutan? Klaro ako nagmayo. Nakasabot ba kas Biblia o wala? Lig-on kayo ni. Ang pagtamod sa adlawng igpapahulay, maunay ilhanan sa iyang katawhan. Unya dili ka magtamod sa adlawng igpapahulay, unsa may imong ebidensya nga katawhan ka? Dili ka katawhan, kundi katawan. Katawan ka. Katawan ka niya. Kasi lang kang pangangkon, na dili ka iya ha. Kinahanglan nga siguruhon nimo nga mahimo kang katawhan. Ha? Kopti ang ilhanan. Kopti ang ebidensya. Kopti ang agreement. Kopti ang hinuptanan. Kung namoy hinuptanan ba? Ha? Imo nang siguruhon ang hinuptanan. Aron dili ka ilimod. Kung sa may gipakuptan niya nimo aron di ka ilimod, kining Shabbat. Aron pag-abot sa adlaw dili ka ilimod nga Ginoo nag-ayo mig masakiton tungod sa imong ngalan. Naghimo mig milagro tungod sa imong ngalan. Nagpagula mig mga yawa tungod sa imong ngalan. Ha? Nagsulti mig laing-laing pinulungan tungod sa imong ngalan. Nagpropesya mi tungod sa imong ngalan. Kung sa tubag sa Adonai, ambot, wala ako makaila kaninyo. Pahawa kamo kanako mga malinapason sa balaod. Diba perting sakita? Kung mo na atong madungog sa adlaw, tama na sa pagpangangkon, Ginoo, nag-ayaw mig masakiton tungod sa imong ngalan. Nagpropesya mi tungod sa imong ngalan. Naghimo mig milagro tungod sa imong ngalan. Nagkrusada mi tungod sa imong ngalan. Nagpuasa mi 40 ka adlaw tungod sa imong ngalan. Ingon to ba ang Ginoo, wala ako makaila kaninyo. Nganong wa man mailhi? Kay walay ilhanan. Unsay ilhanan niya sa iyang katawhan? Shabbat. Ha? Shabbat, mga igsuon. Mabasa na to na. Ezekiel, Kapitulo 20, versikulo 11. Basahon na to. Ezekiel 20, ngadto sa 11. Itiwas ning 17. Tanawa, usa kini kailhanan. 31:17 Exodus. Usa kini kawalay katapusan nga ilhanan tali kanako ug sa katawhan sa Israel. Kay ako ang Adonai mo'y naghimo sa langit ug sa yuta sulod sa unom ka adlaw. Ug sa ikapito nga adlaw may pahulay ako ug nakapahulay gayon. Usa di ay kini kailhanan. Nganong niingon dito sa Matthew City 21, 22, 23, wala ako makaila. Nganong wala siya makaila? Wala ako makaila kaninyo, kay walay ilhanan nga kamo iyang katawhan. Walay ilhanan nga sila iyang katawhan. Kay ang ilhanan niya sa iyang katawhan, mao ang Shabbat. Usa kini kailhanan nga walay katapusan. It is a sign between me and the people of Israel forever. Forever, mga igsoon. Ilhanan niya siyang katawhan, Shabbat. Dili ang paghimog milagro. Dili ang pagpuasag 40 adlaw. Dili ang pagpalakaw mga bakol. Dili ang pagpropesya. Dili ang pag-speaking in tongues. Di na mo ilhanan siyang katawhan. Ilhanan nga way katapusan nga gihatag diri. Wala gyud ni katapusan nga ilhanan. Mao ang Shabbat. Mao ang Shabbat.
Oh. 34:21 sa Exodus gyapon. 34 bersikulo 21. Unsay gisulti diya? 34:21. Oh. Magtrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw. Apan ayaw pagtrabaho sa ikapito nga adlaw bisan panahon sa tingpugas o ting-ani. Da. Bisan panahosting ani, maabta na ang imong alanihon sa ulan, timing ang sabat nangani ka. Wa di mo mahagda, wa di mo mapunpon. Imong tinapok nga mga humay unya maabtan sa sabat. Ayaw gyud ko nagtrabaho. Ayaw gyud ko no, matod pa niya bisan pagting harvest. Okay, anhin na ta maigsoon sa Ezekiel. Oh, basahon na to ang Ezekiel. Ezekiel 20. Versikulo 11. Ngadtos 12. Ezekiel 20. 11. Jeremiah ni. Oh. Unsay gisulti diya sa Ezekiel? Ha? Ezekiel. Usa kini kailhanan. Sunod sa Jeremiah. Ezekiel 20. Oh. 11. Usa kini kailhanan nga walay katapusan. Gihatag ko kanila ang akong mga balaod ug gipasabot ko sila niini aron tumano nila kini ug sa ingon maluwas sila. Maluwas sila. Nya, 12. 12. Dugang pa niini gihatag ko usab kanilang adlaw igpapahulay aron tamdon nila ingon nga usa ka ilhanan kali kanako ug kanila aron masayran nila nga ako ang Adonai mao'y nagpili kanila. Amen. Baruch Hashem. Pagkasimpol ang gitunta kayo sabton mga igsoon. Dili mo ta day lisod ni sabton ang Biblia. Kung buksan lang ninyo ang inyong unahuna, buksan lang ninyo ang inyong kasing-kasing, buksan lang ninyo ang inyong mga mata, ang kasuguan di ay makaluwas matud pa. Gihatag ko kanila ang akong mga kasuguan nga kung ila kining buhaton sa ingon niya na maluwas sila. Matud pas bersikulo 11. Og dugang pa niya na gihatag ko ang akong mga adlawng igpapahulay. Aron mahimo kining ilhanan tali kanako ug sa katawhan sa Israel. Ilhanan mga igsoon. Dili Domingo ang ilhanan. Dili isad milagro ang ilhanan. Dili ang pagpuasa. Dili ang mga barong nga puti ninyo mo ilhanan. Kasayo na magkikasabton mo. Sabton ani ba? Pero ngano nga maglibog man ang mga tao o kaha nakasabot sila pero di lang mo makagawa sa inyong reliyon. Mao ba ka nay kamaturan? Mao ba kay hinungdan? Nakasabot mo pero di lang gid mo makagawa sa inyong reliyon kay bilanggo lagi mo. Gipreso lagi mo. Kay kung tinuod pa kang gawas nun, brad, sister, pastor, kung tinuod kang gawas nun ug wa ka bilanggua sa imong reliyon, way magbuot sa imong desisyon. Pag masabtan nimo ang kamaturan, masabtan nimo ang Biblia, way pastor nga makabuot nimo pag mayong ka gawas ko pastor. Pangitaon ko ning pagsimba sa Adonai sa adlawng igpapahulay. Ha? Kay mo na gisulti Leviticus basa 23. Leviticus 23 2 ngadtos 4 atong klarohon kay basig tapulan mo mubasa sa inyong Biblia. Ako na lang basahon diri may suon pero kamoy tiwas og basa atong Ezekiel 20 bersikulo 20. Oh, mao ra gyapon na ilhanan gihatag ko mga adlaw pahulay. Ingon nga ilhanan. Mahimong ilhanan tali kanako sa akong katawan ng Israel. Oh. So Leviticus 23 bersikulo 2 ngadto sa 4. Sultihi ang mga Israelita Oh. nga mao kini ang mga kasaulugan nga gitakda sa Adonai. Oh. Aron sa ulugon ninyo ug imong ipahibalo ingon nga mga balang adlaw sa panagtigom. Oh.
Niya? Mahimo ninyo ang pagtrabaho sulod sa unom ka adlaw apan sa ikapito nga adlaw ayaw kamo pagtrabaho kay adlaw man kini sa hingpit nga pagpahulay og adlaw sa balaang panagtigom. Kaklaro? Adlaw sa balaang panagtigom ang Shabbat. Gihatag niya mga igsoon ang Shabbat o ang mga gitawag mga kapistahan nga matod pa sa Adonai adlaw kini sa inyong balaang panagkatigom. Ang Adonai mismo mo'y nagtudlo og adlaw sa balaang panagkatigom ug ang adlaw nga yang gitudlo ni ana mao ang Shabbat, dili Domingo, dili Bernes, dili Huwebes, dili Miyerkules. Nganong di man yun ay masabtan? Pero nganong kung kamong mga membro nga nakasabot mo ani, nganong di man mo makagawa sa inyong simbahan? Nga, wa na may kapuslanan iyong pagsimba diya, kaya bisa magsige mong simba diya, magpakita mo sa inyong loyalty anang simbahana, nga lang nga kanang simbahana, wala magtudlos kamaturan, mo na'y mahimong sakyanan nimo padulong sa imperno. Musugot baka, among mga listeners, kanang imong pagka diehard sa Miracle Crusade, mahimo ng sakyanan nimo padulong sa imperno. Kanang imong pagka diehard sa dating daan, mahimo ng sakyanan nimo padulong sa imperno. Kanang imong pagka diehard sa Baptist, Pentecostal, Born Again, Assemblies of God, maunay mahimo nimong sakyanan padulong sa imperno. Sultihan ta kas tinuod. Di ka makagawa sa imong reliyon tug kay naa kay posisyon, di ka makagawas ni anang imong reliyon tug kay do na kay gikuptan nga katungdanan. Bisa nakasabot kas kamaturan, nanganugon kas imong katungdanan. Nanganugon kas imong posisyon. Kanang imong posisyon, kanang imong katungdanan ni ana nga reliyon, maunay imong mahimong sakyanan padulong sa kalaglagan. Maunay kamaturan. Kung dili ka tinuod nga bilanggo ni anak nga reliyon, kung wala ka bilanggoa sa imong katungdanan, wala ka bilanggoa o gapusa sa imong posisyon, gawas nun kang musunod sa Torah sa Adonai. Gawas nun kang mutuman sa adlawng igpapahulay sa Adonai. Pero ngalan nga di ka katuman, dili ka makadesisyon, pagawas ni anang imong simbahan, nagpaila nga ikaw pastor, ikaw brother, ikaw sister, bilanggo ka sa maong simbahan. Bilanggo ka sa maong relihiyon. Bilanggo ka sa bakat nga mga doktrina. O nabilanggo ka sa imong posisyon. O nabilanggo ka sa imong katungdanan. Nga naman, presbyter ba ko diri sa among grupo, pastor ba ko, evangelist ko, preacher ba ko, sinaligan ko sa ordained preacher, sinaligan ko sa mga kuwan, astilan. Makaluwas ba na nimo? Ang akong pangutana, practical ba? Kinahanglan practical ta. Mga igsuon, makaluwas ba na nimo kanang imong katungdanan? Makaluwas ba na nimo kanang imong posisyon? Practical. Kung di ka binanggo, dili ka ulipon, dili ka ginapos diha nga reliyon, muka desisyon gid ka nga mugawas ka. Gawas nun ka nga mutuman sa sugog balaod sa Adonai. Gawas nun ka nga mubalik sa Torah. Gawas nun ka nga mubalik sa Shabbat. Imbestiga ang imong kaugalingon. Gawas nun ko dili, ikaw ray makatubag niya na. Brother, sister, pastor, preacher nga naminaw, imbestigaha ang imong kaugalingon. Gawas nun ba ka o dili? O ikaw ray makatubag sa imong pangutana kung gawas nun ka ba o dili. Binilanggo ka ba o dili. Ginapos ka ba o dili. Kay kung dili ka ginapos, mao ni ilhanan. Kung dili ka binilanggo, mao ni ilhanan. Gawas nun kang mubalik sa Torah sa Adonai. Gawas nun kang musunod sa Shabbat sa Adonai. Nga naman, tinaw ang gihatag sa balaang kasulatan. Gihatag niya ang mga adlang igpapahulay aron maoy inyong hibalaan nga panagkatigom.
balaan nga panagkatigom, holy convocation, ang Shabbat. Dili Domingo. Dili Merkulis. Dili Bernes. Imbestiga ang imong kaugalingon. O timbang-timbangag maayo nga ang kaluwasan dili dula-dula. Ang kaluwasan dili tiaw-tiaw. Hinumdumi na mga igsoon. O hinumdumi nga dili ikaw ang nagkupot sa imong panahon. Kung dili kakaron mo desisyon kanus aman. Kung dili ikaw ang mudawat kinsa man. O hinumdumi ni nga dili ikaw ang tag-iya sa imong panahon. Dili ikaw ang nagkontrol sa panahon. Doon natay labing makagagahom o labawng makagagahom nga mo'y nagbuot sa atong kaugmaon. Mo'y nagbuot sa mga panahon sa atong kinabuhi. Bastante na ang oras ngayang gihatag nimo, ang higayon ngayang gihatag nimo nga iya kang gipadungog sa kamatuoran. Ning taknaas kabuntagon mga igsoon, og kay wala naman sa igong panahon mga igsoon, ako mag-auhag kaninyo sa pagsunod sa akong mga pagampo ing nang Adonai, bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Nagpasalamat ako Adonai nga nadutlan ako sa imong pulong taknaas kabuntagon ug modesisyon ako nga modawat kanimo mosunod sa imong Torah ug magbalaan na sa imong adlawng igpapahulay. Uban sa akong tibok pamilya, importante ang kaluwasan. Busa ako mo desisyon karon Adonai nga moalagad kanimo, mosunod sa imong Shabbat, mosunod sa imong Torah. Sa ngalan nimo Adonai Yeshua HaMashiach, akong Misaya, akong manluluwas. Amen. Adonai Yeshua, hinaot pa nga ang mga kaigsunan nga nakasabot niini nga programa karon sa kabuntagon, hinaot pa nga mga lagad sila kadimo ug makaangkon sila sa kinabuhing walay katapusan. Sa ngalan nimo Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. O kay wala na makita igong panahon, kini ang inyong ubos nga lagad diha sa Adonai, Brother Gideon Silva, kauban sa akong mahal nga anak Chid Kinores Silva. Manamilit kanyong tanan sa Panginoon nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman nini hangtod sa sunod nga higayon sa samang taknaw sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Barok hababishem Adonai, dalaygon ang nagani sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag ka natong tanan. Shalom, shalom.